partner. It's another Monday morning. Yan partner, naami diri karon sa Maapag. Makita niyo partner, ay kaning sa likod. Mo ni siya ang basakan nga gitrabaho sa akong papa. 2.2 hectares mo ni ang gitrabaho sa akong papa. So dire mi nabuhi. Dire mi sa una eskwela pa ko dire sa CMU. So mo gini ang source sa among panginabuhi dire ang basakan. Pero dili niya mua, tenant lang si papa na. So mo ni siya kinabuhi sa bukid. Then aside ana is nagbuhi-buhi pud mig mga kuan dire manok kay isuli luag man kayo ang palibot dire, so gabuhi mig mga kanang manok. And apo dire si papa baboy yan, himog anay. Dayon gahapon partner, nakita nyo partner nga nangaon mig mga butong kana po siya, makita ninyo muna yan muna po damong tinanom gagmay pa na sa unang karon daghan na napa na dito ang mga kuan mga butong nga gipang kuan tanom malubi. Sa papa may trabaho ni papa every morning, mamahog sa iyang mga anak, mamahog sa iyang mga manok yan. Kaya ni papa yung motor nga tsada kayo, rapang rider nga motor. Mudagan niya po na partner. Then aside the partner, napoy kalingawan si mama. Nga po niyang mini store. Napoy mamalit diri. So mura yung kinabuhi di partner. Then aside diri ang balay, duwe na po niyo mong balay. Yan. Libot mo partner ha, para makita niyo partner ang among panginabuhi diri sa mga kuan Valencia, Bukidnon sa Maapag. Yan, ano yung balay diri. Then nagtanong po si mamag mga buhay kayo, buhi yung kadiri partner kaya na yung mga gulay, mga utanon pagtanom ni mama, pilig kong si mama garden. Yan partner. Actually murag tamnan na po diri ni mama kay yang gi mga kita partner. Lugbati. Napoy kanang kuan. Luya alugbati. Nya kana partner. Batong. Nasa batong. So utilize yung partner ang mga yuta diri kay sayang man. Kaya nakanindot diri po sa mga partner kaya na siya irrigation sa NIA ni siya, National Irrigation Authority mo siguro na. So muna siya gas source og mga tubig sa mga basakan kay diri sa muang lugar mo ang basakan di siya diri na nakita niyo partner. Nindot kay kani siya nga pan partner, kani siya nga humay partner is usapan ni sa kabulan 1 month pa ni siya ang humay diri, 3 months siya bago sa harbison. So kani siya ang proseso ani, wala siya gitanom kay duha man ka klase ang pagkuan diri sa plantation sa humay na ay say gitawag nga sabwag, ang tawag ani sabwag ani, scattered lang ba ang binhi. Napod katong ipunla siya mura sa isidli dayon itanom. So kani is kuan ni kapapa kanang sabwag lang. So makita nimo nga naidikit-dikit nga part nga mga humay yan, dili siya kuan. Pero maura gyapon gasto partner kay mo gasto man kag kuan katong sa tanom, mo gasto pa kag labor sa mga tao nga motanom. Unlike kani dali ra kay isabwag raman. Dayon sa bago ni siya isabwag partner ang humay, isok ni siya kanang murag humulan ba. Kanang mong gawas na gani iyang murag kuan, murag salinsing ana sa binhi.
binhi ang tawag bago nila sabwag. So makita niyo partner katong tumoy dito nga ending mo na diha ang kuan lugar boundary sa kuan ni Papa no yang giminti din taman dito partner kana ana dire na 2.2 hectares ni siya. So ang estimate namo ani sa una kung maayo lang yung abot no mo kuan ang harvest sako ba mudagan siya mga 250 sacks og makuan og mga gyud mudagan pag 300 sacks kung nindot ang kuan ang tubo sa humay. So kani siya napa ni siya yung mga kuan partner abunuhan sprayhan siya og kana mga pesticide herbicide mo ni tawag partner kanang para mapatay ang sagbot. Din ang kanang mga sapat pud sa atong mga pananom. Ang partner ha. So ang among location dire sa among barangay partner, barangay Maapag man ni dire. Mga kuan pa. Butang mga bago ang Valencia kay dito man somewhere ang city, Valencia. Kuan siya. Mudagan pag mga 10 kilometers bago mabutas Valencia. Layo gid mi sa Valencia no city. Magpliti mi dire og habal-habal ang transportation dire partner ng motor 25 per head. Kung ikaw ra isa 50 kung duha mo tag 25 mo ingana. Ya kana diya nga partner kanang makita ninyo diya nga labong masagbot. Mo na siya ang gitawag namo labugon. Suba na siya, river na sa una. Kung wala pa na siya tabunan na ng mga tabunak. Mao kita siya sapa diha. Diha mi sa una mangisda partner, mangisda, daghang isda diha sa una kung karon. Lisod na mangisda kay kuha naman kanang tabunan na siya mga water lily, mga tabunak. Nag-iba na gyud ang panahon partner. Sa una magdagadagan mi dire. Kanang inig-harvest sa humay kanang nagitawag uhot. Kanang ikuan sa tracer, igawa sa tracer uhot. Magtambling-tambling mi diha partner. Pero karon na tiguang naman ta. Ang mga anak na lang nato magsig tambling-tambling. So mo na siya among balay. Kuan pa na sa time gatong gatrabaho pa ko og katong sa libro sa Grolier. So isa po na sa akong mga kuano naambag diha kang Papa kanang balay hantod nga gitabangan namo sa among maigsoon karon brag plano namo mag-extension mi didto terrace sa tubangan para puhon nag December magtiyom-tigo mga anak mga apo ni Papa, Mama, bibo mi diha. Ana man na probinsya ulian partner. So kani partner makita niyo partner kani nga dalan sa kuan. Kanang murag kuan sa kahon may tawag ani partner mo ni tawag kahon. Usa ka kahon. So kani makita nimo nga dalan partner mo ni siyang gitawag pilapil sa mua. Boundary siya sa mga kahon-kahon. Yan. Latay ta partner ha pero careful ta ani kay naiusahay nga kining sa tawag ani humok slide ta. So kani po sa partner kaning mga yuta ani partner gikan po na siya sa basakan ng murag gihampil ang tawag ana kanang dili pa siya tamnan ang humayan hampilan siya para mukuan kay kusay magian man gud siya o kanang turtle ang tawag partner kanang murag mulata sa kuan dagami para malapok siya turtle. So magian sa mugamay. So mo na sa butangan hampilan siya katong mga lapok gikan sa basakan. That's why naa pud siya. Partner. Ang ganahan lang yun ako dire partner, ang mamiss na ko dire partner kay presko kayo ang hangin.
dayon makarelax ba, layo sa kanang pollution, layo sa crowded, mingaw ra ang imong madunggan diri partner, mga tuktugaok sa manok, langgam, hangin, hagaw-haw sa kanang mga dahon sa kuan ana. Mo ni ang province partner, makamis diri magyugo nagdako bago kun yadto sa Cagayan sa mga syudad-syudad. So mo ni siya partner, kanang makita nimo nga buntod partner kana siya, mo ni siyang gitawag og Muswan Peak. So during that time nga eskwela ko, kanang mga weekend manganha midya manaka midya, pero dito na gion sa likod. Pag makaabot ka diya partner sa ibabaw, makita nimo ni ang kuan dire ang views sa kanang mga basakan, mga plantation diri sa Bukidnon. Nya, mo na siyang Muswan Peak. Ang likod ana diha dapit ang among eskwelahan sa college, ang CMU. So matanaw na diri ang among basakan partner. Among na lang ni. Among gitrabaho nga basakan ni Papa kana. Diha sugo diha corner ana mo nang gitrabaho ni Papa kana ana no. Oh, muna siya diha din sa balay. Ngit. Diha sa balay ana. Yan. Ayan partner, oh, yan. So, muna siya ang among panginabuhi diri sa bukid. Ang enjoy ani partner kay during that time nga kuan mi diri kanang malingaw na mo ani kanong mag-harvest na mi sa humay, kay naka-remember pa ko katong eskwela pa ko college, matunong gani nga walay klase kanang Sabado Domingo nya mga harvest mi humay. Kami mga igsuon si Mama, si Papa, din katong igsuon si Jonas, si Margie, ako o si Ubay, unong mi. So muangkon mi sa una partner og usa ka kahon, duha ka kahon, kami lang mag-harvest, pamilya lang ana, haras yun na, laras. So duha ka kahon among angkunon kay mukuan man mi ana, mubahin mi anag mga 4 o 5 ka sako. So kung kanang 4-5 ka sako, kung imo na siyang bugason, na sa mga 2 ka sako nga bugas, so makasave jud ka og kanang pangkonsumo, pangkaon. So karon ang proseso karon sa harvest, dili na siya kanang garab, katong garab may tawag sa mo kanang magdala og kanang pang-abi sa humay ba. Karon na sila kuan diri sa high-tech na kanang nana sila harvester ang tawag partner. So na mura siya truck partner, actually truck yun siya. Na siya ligid mo na siya mo harvest na. Dayon mo dagan-dagan ang siya kadakahon ana magtutuyok mo harvest niya. Automatic pud siya mo kuan na siya kanang mo tracer. So inigawas sa kuan, inigawas sa kining kuan humay, sako na gisud nagsako. So muna karon ang ka-high-tech karon partner nga minus na ta kita karon kanang mga harvest yun nga mga tao. So ang masapian karon katong nag-invento ang mga traktor nya, ang kato pong mga harvest ay murag minus na po talaga sa nalang takitag ka ng harvest. Kita lang siguro ta kanang murag kuan nga kay nga lugar nga basakan kanang sudlunon kayo di magian og sakyanan mo na tao na mo harvest. Pero karon dire sa amua kato nag yung partner katong truck na mag-harvest sa kanang humay. So ana na sa ka-high-tech karon partner, murag less effort na lang ba. Naka-remember pa ko dire partner pag mag-harvest mi sa una dire sa kanino basakan, nay mga salag sa langgam, nay mga itlog nya malipay mi kay amo may lutuon lungagon din na ang itlog sa langgam. So kanisam dagan pa ni sa mga 2 ka buwan o 2 buwan kapin bago sa harbison. So sada ma-vlog nato inigbalik ka ng kamulo og harvest ang kuan, ang katong harvester nga kuan makita mo high-tech na. Yan. Preskong hangin partner ana dayon walay problema po diri sa tubig kay abundan pug tubig diri ang Bukidnon kay naay akong giingon ay irrigation no, kani dia irrigation source sa tubig sa niya.
napoy mga sapa-sapa nga in case of na-cut off diri sa tubig, mag water pump ang among kuandri, akong papa mag water pump siya diha. Kuwag tubig diha sa kanang labugon, diha labugon. Murag kuan lang sa musuyop din mo, mo source sa basakan. So buhi gud ang basakan diri partner. Sada diri mag-invest partner. Akong plano pohon kung mukita ta sa realty. Mag-invest ko sa kuan ngani basakan, no, na may mga prinda-prinda diri partner. Prinda napoy prinda rindo kanang maragi prinda nya kadugayon mo imo duwag-dungagan hantod maimo. Pero mahal na karon ang kuan partner. Mahal na kayo diri ang kanang mga ani basakan. Labi nagnindot ang location sa imong basakan dool og irrigation, water supply, daptin og dalan. Milyon na gid partner kani. Ang tagiya ni among kuan, murag si Papa, sa akong na kuan si Papa is nisgot ka og about kaning basakan, farming sa basakan. Murag mudagan nag 40 years si Papa nga. 30 ka pin ako nagod kay 40 na bag ko nya, akong namatan, nagbasak na si Papa. 40 na gud ko. So 40 years na gyud si Papa nag ano, uba. Mo na gini siya ang nagkuan namo, naghatag og panginabuhi no. Partner. Nindot kay partner oh. Green kay siya, mga preskos pananaw ba. Ang syudad makita nimo mga building, mga sakinan. Pero diri kung makita nimo relax. Yan, basakan. Every time manhig ko diri partner, mo tan-aw ko sa inyo. Labi na yung kamulo ingani pa green. Yes nga. Kana pong dool na pud sa harbison kanang nag say humay gani. Yellow na siya ang humay. Dindot po itan-aw idaghag langgam, usay na yung mga maya. So among gidabuhat ana kay murag kuan man pud na sila no. Destroyer man pud na kanang mga kuan langgam diri. Butangan na mo kanang mga PC ana. Nya pambutangan na pambitayan na mo mga lata pag nailanggam amo na tong uyugon tong murag PC. Ang lupa day na kay sige magtuhakon tong mga kuan. Katong mga humay sayang mga hulog sa kuan pod. Labi nagduol na harbison. So mapansin mo partner. Partner, bunda kay tubig diri partner. Yan, no? Ngunit diri kay sa una partner, dagan-daganon lang namon irela daga gusto kay managan diri sa una partner. Karon di na rin tarabuilo kay dako na po itong tiyan. Sugyayo. Yan partner. Kita niyo partner. Look. Yan. Kaya sa una partner, manguha mi diri kuan partner. Kuhol. Way kuhol ron. Kuhol. Kay sapat po ng kuhol partner. Ang kuhol amo na siyang kuan pangwaon. Dayon among ipambulad dito sa kuan laton. Ang uban po kay mga hunog kuhol. So karon tagsa nakita og kuhol. Kaya na namang gusto yung mga pesticide po nga pang kuan patay sa kuhol. Yan partner. Oras karon partner is nasa mga siguro mga 6 or 7 na ta. Okay, so mapil na nimo ang init og hangin nga kining magtagbo. Kani siya partner in between sa basakan nasay kanal kay mo ni siya mo source mo kuan po dito mga dito sa pinakatumoy nga part na ba. So mo ni siya mo kuan dito tubig mo supply sa mga basakan. So ingani nga mga kuan partner, ingani nga mga pangidaron sa humay. Kinahanglan gyud siya og source of tubig partner. Para mukuan gyud ang kuano. Mutubo gyud ang humay kay kung ngani mamalhan mukuan man ni siya. Mo yelo. So kani makita nimo partner green kay siya. Himsog ang humay. Himsog siya kay green pero makita nimo na murag yelo. Kulang na siya sa kuan, kulang siya sa abono, kulang siya sa tubig.
So dapat ma-maintain jud siya ang water supply sa usa ka basakan para makakita ka o makakuha ka o kuan kaning abot na dagko nya diri pod partner uso pod ang kanang mga ilaga, napoy mga ilaga. That's why makita nyo partner ya ang daplin amo maklaro ba ana daplin gilampasan na ni papa kay naman ko'y mga bangag-bangag anang daplin sa kilid sa anang mga kuan basakan diha magpuyo ang may ilaga. So limpyuhan na siya dayon tabunan tong mga bangag para dili puy anong may ilaga. So nga nila tis-tis lang diri partner no sa bukid dayon every 3 months maka-harvest di makakaon na pod. May mabilin pundo gamay makakaon pod. And partner ang source diri sa among imnon nga tubig mo ni siya ang bumba. Ang tawag na mo puso or bumba. So dire mi magkuha og imnon. Lami isa imnon partner mura pa siya mineral. Yan. Unlimited ang tubig, bumba lang kag imo. Uni sang source diri sa tubig diri sa Maapag. Yan. Irrigation gyapon padung sa basakan. Birthday mo siyan? Yeah. Try daddy mo siyan. Ha? Sibe ha mo adto mo ron. Mo adto? Oh, ligo ha. Ito si Isyan, mag-birthday si Isyan. Dari partner, mapansin nyo partner, simento. Muna siya gitawag dryer. Then since wala na kayo siya magamit no. Dugay na po kayo ning panahon nga wala na nagamit, natubuan na siya mga sagbot partner. So sa unang kuanan ni, itong simento pa gid siya. Hawan kini siya, wa pa ni siya mga liki-liki. Dire may gabulad og mga humay. Kaya ang humay bago sa galingon para nahimong humay bugas jud is ikuan siya kaning ibulad siya o usa ka adlaw. So mo ni siya ang part dire nga magbulad mig humay dryer. Pero karon tungod sa kadugay sa panahon ugaw na wala na kayo na maintain no. Tubuan nagmasagbot. Yan. Yung mga panam diri. Mga farmers po na siya diri mas sinaligan sa amo sa umpapa. So kada pod partner makita ninyo mo ni siya ang galingan. Na wala na siya nagamit tungkol sa kadugay daot na pod ang kuan ang mga kagamitan diha na stagnant na standby na. So diha sa una bibo kay diri sa una kay mo ni siya ang magbulad diri humay din pag humay bulad diha galingan. So makita niyo partner napanay siya lisensya. Yan. Annabel Lomo Bounded Rice Miller License Warehouse Operator. So wala na siya makuan ma-renew is padugay. Daot na po ang kuan diri. Yan atong tanawon sulod partner. So mo na siya. Kasi daot na. Imo na sa budiga sa kuan. Yan. Mo din na siya ang kanang kuan kuan galingan kana. Manok na lay sulod oh. So partner, mao ni siya ang gitawag og tracer. Yan. Mao ni siya ang mukuan kanang musiparit sa dagami o pasi. So nasa makina. Yan makina. Pambelt. So diha ipasok diri sulod ang katong dagami kani ipaana siya. Mugawas din to ang mga kuan na kanang uhot. Diya din mulusot ang sa ilalom ang humay na siya. So mo ni siya ang gitawag og tracer.
So muna akong giingon sa inyo ganiha nga talagsa na kay ni siya magamit kay nanay gitawag harvester nga katong murag truck nga mo agi na ito basakan para mo-harvest. Dayon kani po siya mo ni siya ang partner. Turtle mo ni siya mo lata sa mga dagami into mud, into lapok bago sa tanan. So mo ni siya ang turtle. Yan. Muna siya mo daro dito sa basakan sa turtle. Muna yung mga gamit niya. Kani siya mo po siya mong itawag og karo. So simple lang siya. Ayan o. Nailigid ana niya. Made of kuan lang siya kanang puthaw. Yan. Then dire ibutang ang kabaw. Yung kabaw na rin mo carrier. Yan. Kabaw na mo carrier. So, muna siya ang karo ang tawag sa mga. Muna siya mga gamit partner diri sa bukid. Para makakuan ka o basakan. Yeah. That's our life. Partner. Kani pod siya mura po ni siya carrier sa diri isakay ang katong turtle para birahon sa kabaw dadun dito kay bugat man po sa turtle padagano nimo diri madaot mo po simento so mo na siya kargahan sa turtle dadun sa basakan. Dayon ang porma sa kuan partner basakan nga naharbisan na nakuhaan na og kanang kuan lugar humay ingani na partner. Yan. Bago man ni giharbisan. So wala na humay. Palataon lang ni siya, gitubigan lang ni siya, palataon pahumuko ng yuta. Tortolo na po ni ang gamit ta katong gitudlo ganiha turtle mo to sa imo ana. Mulata sa kuan. Murag katulo siya primero is kanang ana para clearing. Apa kuan sa kaning dagami kaning kuan. Pinutlan sa humay, lata. Kasi kaduha, katulo dayon. Bago siya planchahon. So daghan proseso partner. Plansa bago tamnan. So siguro kung maka-timing ko makaanhi ko diri na ay kanang kuan. Kanang mga proseso sa pagtanom. Siguro nato posible nato mabutangan og vlogs. Lang partner. Alright. Balay ninong loloy. Kauban niya po ni Papa dari maintainer gyapon. Sinaligan kidagan manig sa off ang kuan. Hoy! Ina dayon kuan. Ina dayon. Hey vlogs. Welcome to my guys. What's up vlog? Welcome to my guys. Watch out. Hoy Joteron. Ang ligo mo no? Partner. Baka. Baka na. Yan, partner. This is it. Yan nakanindot sa mga partner na siya talisay na pwede siya masilungan landungan na rin. Yan si mama po tugi-kogi nagbuhat po siya ganang tanom-tanom lang mga bulak, gulay. Yan diri amo along rapod siya sa barangay road yan. Alright. Vlog mo na kung bulak. Tanan. Unsa man? Birthday mang yoyo ugma di napudan mo kan birthday yoyo.
Yan partner. Iyan ang kinabuhi diri sa among probinsya sa Valencia, Bukidnon. Makita yung partner luag kayo no ang atong pananaon diri sa Basakan Farm. And salamat kay partner sa pagtanaw ani nga vlog nako sa about sa among panginabuhi diri sa Maapag. And thank you so much nga karon na pong adlaw pod partner. Mo uli na pud mi balik na pud mis Cagayan kay ito man ang atong kwan dito no. Pisina atong mga panginabuhi po dito. Ano ilang papa raman diri every time man diri mag-eskwela pud akong anak. So magbakasyon lang si Cassie dito mga siguro mga kilalang ka weeks balik na pud diri. Ana lang partner, so this is our home Valencia, Bukidnon, and thank you partner sa pagtanaw ani nga video, and don't forget to subscribe and share this video to our friends. Thank you so much. This is partner Edwin Say. Padayon na ta sa pagpanginabuhi kaya ang opportunity nara sa atong palibot. Bye.